Anya laki din! Oh, apay nga umanawag ka. Ada ka di importante nga ibagam? Unay kan, itaklaan nga umawag, nga magungungit ka man ay. Ay, nagadupay lang nga ibagpagam. Apay nga minaya. Ibagam no niya't ibagam. La! Napuno ka dito barmaw, tao may kami man agsyat ita. Ada ba kanti amay sa table? Umay kayo no umay kayo. Tano adda umuna ngamda kayo, awanan ti pagtugawan nyo. Apay, sana mapalin nga ipa-reserve. May pa-reserve manin nga ibagbagam. No umay kayon. Nagadulakit nga. Bye! Ay, unay na yabila. Nakasungsungit ka sarsarita. Ure ijibar na no ka. Kas dyan naladay dyan, ngam nasingpa ni Bila. Nagangailang, di pa nagsasauna, ngam nasingpa ka day. Sa bagay, style na lang nga. Kaway! Kahit mapantangan ako din Ay gadwa na. Parang adabakan di pa iya may sa atibal ako na. Ala, mapantangan ako din, paray. Asino di imawakan ka? Dayjay man salbag ay Ulysses adayjay. Ay, ni Ulysses nga agar-aram kan ka. Jak laki di kurkurso na dayjay lalaki. Artak mat. Anya? Ay, Nabela, agbalbaliw dayjay no aklunam. Oho, uray ditana. Paumay da ka nun? Isumati ko na. Umay da lataan o umay da. Saan no saan? Whatever. Ay, sorry Addan tinagtugaw di may sa alamisaan. Unay kamatan, Bella. Di mo la in-reserve para kada kami may. Nakabaybayag kay itong mga min. Anya? Kit imbaga magking ka pa umay kami. Wala ang tagwapo na ganyan nagtugaw ya. Ay, katsiyempre Kaya't mo sawin, saan kami agwapo? Iso asaan mo nga in-reserve? Ay na, Ulysses aya. Saanin ang masapul adamdamagan dayta. Ay, nakalalas ka. Anya? Ala, ijay kayo bangir amapan uminom. Barang adabakante, alamisaan dayjay. Kaya dito yung aruti kaya't mimay. Nata napilit. Makikita mo't anapon no. Awan bakanti kunakla. Kan awan ti lamisaan dito'y at para kadagiti pangit no. Para gwapo lang. Uri agtadar kami na nga gininom. Nalaso, ikaw hindi bangir. Saan dak akulitan dito'y? Hindi mo kahit amakangag. La. Ala, saan kami naman pa nadyabanger? Agawid kami langay. Agsubli kami taon, intun sa balingal daw. Kunya laki din na yan. Okay. Awid. Shoo. Yan. Kaisuna nakaumay ta dito'y syudad nga glako itinatang. Mapantaman mo't ag-relax inton malang. Ay, muna. Mayatak iti daytang imbagam. Papanantangay nga ron. Ay, mabantalangan ni kay Barney Bila. Ha? Mas may meti ya itasi. Bantayan na dagiti customer na lumabartig na siya. Sana kas iti sa bali abar. Agundawayan kung takawan dati customer. Ti ko namgit di. Ar-ar mom ni Bella. Huh? Iso at tunggal umay ka dito'y syudad. Ijay ti ayuyang mo. Anyo? Si kakid di mo. Awan, napili ni Bila Ni Ulysses Tupay akasinsing ko. Indiritso na saan na kayat sikang. Ne, apay ngay. Napili nga rodo. Ngamnupay kas na mapan kami lat na jebar na. Uri na kaungungay takasarsarina. Mala, di ka madanagan. Tamapantain tun malam, ijay bar ni Bella. Oh, ada ka. Sino ka duam? Neighbor, at dalita naman. Si kakid di mo. Sumungsungadak pa lang magungungit ka manang. Kat, anya ngay nga ron ti kayat mo kulas. Agpalakpakak, nakakita kan ka, kasta ka de? Yehey, ada Nicolas kunak? Magraraman ka talaga. La! Ay, agyamang ka ata. Nasing pagdalatagin ka. Bilang. Anya?
Sakpay ti agyaman iso. Ay sus! Kay, kanya nga mabalinan tiyag siya, Adapay mo ti bakante at alo alamisan Wan, ada ba kanting ang naka-reserve dagita? Ada ti pa umay a customer anang i-reserve. Sorry ngam ije kayo latan bangir ama panagshot. Awan ba kanti ditoy? Naimawag ka sakbay kayo nga imay, di okay sana. Ay, una. Nagwapo ti umay. Ibirok mo iday ti pagtugawan da, Ngamno da kami ngawan itsura na. Ibagam anak ka reserve. Inyalaki din mila, Ay nagadungay bagbagamanan kulas Kaya't mun samot nga agong takmanan la. Ay, yagyamang ka talaga. Kaputan na singbid kami. Oray nakaungungit ka. Pagyaman? Taro pa ma. Da. Ala, ayabamkit di tumboy akadwam, apadpadam akwa, di kayo bangir amapan. Shoo! Panaw! Apay ngay apinapanaw mo nag-akustomer Bella. Ha? Naway apay mo't. Adapay mo't ti bakante alamisaan. Jakayat tikas di customer. Anya, Nicolas mo't dayjay. Isumot di agar-aram sa kan ka a farmer. Nakalalas man. Pulos nga awan tumakder adot-dot kukunkwana. Anya, kat uray adi, saan mo kumaida a pinapanaw Ay, basta. Ado ti customer inton madamdama. Nagugwapo da. Eme. Ay, sika talaga. No gwapo, pastrakam. Ngam no medyo, papanawam. Ay, anya lakit din. Kaduan papanawak talaga. Nang rona no nagkukulit da. Apay ngay, asaan nga agpastrok ni Bella iti customer no? Nawayan samot iti unag. Salbag na di abila, Ha? Tapay ngay. Kunana naka-reserve ka no di talo alamisan, Anya? Kung kunana laki di day, Ha? Nga po lang da medyo ti tao, ibaga na naka-reserve. Ngam no nagugwapo ti umunag, umunag kayo, tayo sadyaw. Kung kunana tulungaw. Agyaman na talaga na diya babae, na nasing po talataking kwa na. Ay, una yun day dya, Bella. Gwapo ka mo't. Ngam apay, saan nga ta magugwapuan kan ka? San siguro at pinaruarnak mag. Awang ka nung arot ti bakante. Agdadata lang arurin di talo bakante alamisan. Salbag kinig. Ala, huston. Katanya ngay nga ron. Mapantalatan na ijay Army Rose. Ijay talangan ang mapanagsat. May isa lang, pumanawtan. Si kamanan? Di na minsan imay kayo. Sa ita, da kayo manan? Kahit, apay, sanda kami akayat na makikita ya. Kahit umay kami nga rutag siya. Sika, kaya't ko ang makita? Da! Ay, nakalalas kaya. Anya? Awan ti bakante dito, Ulysses. Sorry doon na lang kayo uminom sa kabilang bangir. May bakanting lamisaan doon. Anya? Awan bakanting ibagbagam. Kahit awan pa'y may customer yo, ore may isa. Dinakman isurwan la. Naka-reserve amin dagita. Maawatam. Anya? Ululita ka. Naka-reserve amin dagita. Adda umay aginom inton madamdama. Oho, nyalaki din. Tunggal umay kami, naka-reserve ko na. Nga oray saan mag. Ni, apay saan mo anang nagtiimbagak? Dinak isurwan kunak. Kaya't mun sakit la. Napulang tasan kami agwapo, iso akastakan. Anya? No gwapo ti sumungad. Ala, umunag kayaw, tagshot kayaw. Kung kunam, ngumno da kami asa nagwapo, naka-reserve. Yung kayon, ije banger, da kita. Nagadulakit nga ibagbagamon. Pumanaw ka dito'y sangok sakbayak arumar dito'y takitaam.
manen da Ulysses, iso ka pa'y kumakustumar. Apa yan, Bella? Ay, tiyak kayat dagiti at tao. Anya? Anya nga rod ti kayat mo nga eh. Ay, di yan tinatanong. Siyempre, ti kayat ko dagiti gwapo a customer adi. Kitaaman mo tilangan ni Ulysses nga imay, nakabutas pa'y laang. Awit na pa'y lang di wisdom a plus light na. Ay na, Bella, aya. Saan anapatag no gwapo no saan? Importante, ada customer. Ay, basta. No gwapo akas laki ni darling ko, paunagam. Ngam no medyo ay parwaram. Anya laki din. Anya? Awan mo na talaga. Saan nakakayat pag inuman ni Bea? Ay, uwan nga rod. Una hindi dya, ba't tita babae? Masapol agwapo ti customer na ti salbag. Malakbay amlaang Sa bagay mo kidiya. Uray kas dyan na dayay. Nasingpit latamay. Adala ko marwan na. Isa nakaungungay. Saan nga agpaw na iti customer na. Napili lang nga rodin iti lalakay. Napili pa iti customer. Ngalaki din na ya. Tagpormak to mamay. Tindon sumaron ang mapantay dyan. Barang ibaga na nga. Umunag ka, tayo siya tiyo. Salbag kini na da. Ay, una hindi kastoy. Anyat orasan ngam awampay lang customer tayo na net. Di da ko na nagbalbaliw da amin. Ay, anya laki din. Ay, wan nga rod. Ay, makapasan na ay man. Sapay umadani man ang ti panagbabayad ti abang ya. Ay, inayan na. Si kantumit ngamin. No adda umay abugam. Ay, aday ta. Kundi sinay ka, itangawan customer tayo, Bella. Ay, Saan nga may dagiti customer? Di ta pa nagsinsinay mo, ay si kakit dimot. Adda madamdama. Urayin nyo laang. Ay, saan ka nga minamawawatan? No, da customer tayo, papanawam ita. Nangaroon na no medyo-medyo. Kaya't mo mga amin kat masapol, agwapo. Ay, hindi mo man papudutan ti ulok si kabakla. Ta mga no si kati pag ipapasak iti pungtot kula. Ha? Hello? Hello! Kat, kumusta nga eh? Ne, nakaskas daw man. Itaman pa ya kundi kumusta ka? Ne, kumustaan ka lang arudan, madimpay. Anya? Apay, nagbalbaliw kayon. Saan kayon nga umininom? Ha? Damdamagak nga rod, ta saan kayo matin nga umay agparparang dito ipar? Anya saan nga ibagbagam? Kit tunggal umay kami dita. Kit abugan na kami akas lamanok. Ay, saan itan? Umay kayon, ta saan kayo apapanawon, wano abugan akaslamanok ako nam. Siguro, awanan ti customer yung agwapo niya. Iso nga awagan na kami na medyo-medyo. Kasta ka day. Nagadumon lang ay bagbagamon aya. Ay, awan. Saan kami pa nga umay ita? Tawan pa'y apit. Kun uri agapit kami daw. Ija ito banger, ti papanan may. Anya? Ay, nagalasmat nga ugali mon? Dita ka man langan? Ha? Kasla ni Bila mo, mawag king ka, paray. Uy nga rod, kundi awag tawanan di gwapo, customer da siguro. Ha? Ibaganan nga umay kayon, tasan kayo napapanawain, ken abogay, nakaslamanaw. Ay, anya lagi din. Ay, kay mapanta ano, mapanta gila ko iti natang. Ijay ta na mapanagsyat. Mapanta kay ijay ka aroba na abara. Kundi labas ta ijay, ayan na, tapno masar ti salbag. Kundi pili iti customer. Sa ita, kundi awag. Ay, una yung ngamin na dya, Bila, aya. Addan sa tiltililing na talaga na dya. Ay, basta. Saan tama mapan na dya, nabilang laan. Hello. Hello, kulas? Asino na ito? La, apay sa anak ang mabusesan. Siyak ni Bella. Apo, kunamlan asino ka makaliplipat. Kunamlan gwapo ka. Anya, imawag ka, day talang di bagam. Anya lagi din. Amom, siga,
Agyaman ka talaga, na nasingpit kami lataging ka. Sakpaya talaga ti agyaman iso. Ay, pakawanam. Katapay nga rin umawag ka. Awan lang. Damagak lang ano nagbalbaliw kayon. No saan kayon nga uminom iti arak. Anya? Mabalin yung ti umay ditoy. Saanan ang nakareserve na gititugaw kung lamisaan. La! Ha? Saan na masapol agwapo ti umay? Mabalin kami na medyo-medyaw. Ay, nagadulakot nga ibagbagam. Alawin. Umay kami daw, di taabay mo abar, di babanan may. Sana aditayan mo. Nakauyuyong ka. No, kasano kinabati mo. Isumot ti kinapigsaray tang iwa mo. Kin isumot ti kinauyuyong mo, oh. Hala, parikot kayo da. Tawang customer mo. Abungam nga may, no. Lalaki, de. Ay, parikot ko talaga. Apo nga awan mo din ti ungo nag-customer tayo. Si kamot nga min. Naglaing ka mga bugkadakwada no umayda. Ala. No adda umay, paon na ganyo lata. Guwapo manuan no medyo-medyo. Pagtiisan na natin. What? Tani, panagbabayad man nun iti abang. Anyalaki din. Lumabas kami pa, Bella. One. Hoy! Papanan nyo! Kasta lata, labas-labasan na kon? Madinsa ah! Mapan kami dito, Bangir. Ijay kami ang mapan uminom. Bye-bye! Aniya? Uray da kulas kan tumboy. At dada ni Bangir. Lumabas kami pa, Iwan. Urayan naging customer yung agwapo. Uray pa'y mangurat-urat ka nga umawawag ka na kami. Labsan na ka pa lang. Aniya? Ay, ti awanan bain? Oh, kita man. Ijay dan Bangir ang mapan. Si kantumat nga min. Ay, umayladay jay ayulisis dito'y ah. Pagsasawak ti salbag a lalaki. Hindi labas-labas na dito'y. Sa ditadamot lagayang bangir amapan. Anya lakit din. Ay, awanin, Bella. Daitan ti maganap mo. Iti masapol, gwapo ti umunag. Awan dan, nagakardan. Awan pabasulam, no saan aday tabagim. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.